Hapon nyo rin mga ka-idol. Nanasan mga idol? Mayong balita nasad. Biblia. Hindot kinaturong basahon mga ka-idol. Kuha na siya Job 1, 2, 3. Verse 2 ngadto sa 4. Si Job gisulaya na usab ni Satanas. Usa niya na kadlaw sa diyang ang mga langit nung binuhat miadto sa mga Ginoo miadto usab si Satanas. Ang Ginoo mingon kay Satanas, diin ka man gikan. Mitubag si Satanas nagsuroy-suroy sa kalibutan. Si Satanas na ana sa kalibutan mga ka-idol, nagsuroy-suroy na. 3. O ang Ginoo mingon kay Satanas, nakaila ka ba sa akong sulugon nga si Job? Matarong siya og walay ikasaway, nagsimba siya kanako og naglikay sa daotan. Gidala mo ako nga tugutan ka sa pagpantos kaniya sa walay lamay kapasikaran. Apan magsinungatanon gyapon si Job 4. Unya si Satanas mitubag sa Ginoo, walay dili ihatag sa tao aron pagluwas sa iyang kinabuhi. Apan pamtangig sakit ang iyang lawas ug balikason kagayod niya. Maorto mga ka-idol. Maayong hapon, salamat sa inyong pagtanaw mga ka-idol ha.